Malipayong dayong kilom-kilom Subo, Kabisayan ug Mindanao, uban ni Dr. Iris ug ni CB diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat nga sa makausapa inyong gipadayon sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoy-anan. Ang atong sugilanon karong hapon naguluhan og Kapitulyo sa Subo. Ang atong gipasabot sa atong title mao ang original. Dili original, ang daan nga Kapitulyo sa Subo. Kay diha may Kapitulyo ang Subo sa Plaza Independencia sa karaan pagid nga katuigan. Pero kanang Kapitulyo karon sa Subo nga nagbarog o gustong ilisan ug bag-ong Kapitulyo adto na sa bukid sa Balamban sa Kasadpang Subo. Dugay na kay nang naplano. 1910 pa gisugdan ang pagplano anang daan nga Kapitulyo sa Subo. Sa ato pa, 2024 naman ta karon sib, mga 114 years ago. Ang unang pagplano sa Kapitulyo sa Subo. Niadtong higayuna, ang utok yun anang maong proyekto, mao si Sergio Osmeña Sr. Atong 1910 siya pa speaker sa Philippine Assembly. Ubos pa sa American regime. Niadtong higayuna si Sergio Osmeña Sr. mo'y labing taas o ranggo nga Pilipinong opisyal sa American regime. Ikaduhara niya si Manuel Quezon. Of course, later on, naabdikan siyang Quezon sa politika, pero wag yapon sila nagkabangga sila, pero wag sila mag-away ni Dailos, si Sergio Osmeña Sr., pagka-vice-presidente ni Quezon. Pag 1910, mausay pag-inaugurar sa Osmeña Waterworks. So kining gisundan sa Metro Cebu Water District na Osmeña Waterworks giinugurahan sa 114 years ago. Pero naguna ang Osmeña Waterworks. Dayon nahimo na siyang Metro Cebu Water District. Ang nakapait ang mga tubo sa Osmeña Waterworks so may mapa. So imagine kining pipilas mga tubo gisubayan sa atong tubig karon dinhi sa Subo, 114 years old na ni. Mo ni nga daghan na kay leaks nga di matultulan. Kay hantud karon wa man na matultuli sa MCWD ang tanan nilang tubo. Pero ato nang i-istorya later kung nakakuha tayo dugang kasayuran mahitungod sa Osmeña Waterworks. So atong samang tuig 1910 sa pagsugod og plano sa bag-ong Kapitulyo sa Subo, giinugurahan ang Osmeña Waterworks. Of course, unay sa gahom si Sergio Osmeña Sr. Siya may kinatasan nga opisyal, Pilipinon nga opisyal sa American regime. Paborito to si Sergio Osmeña Sr. sa mga Amerikanhon. Dayon, ang plano sa kining disenyo, kining kanindot sa Kapitulyo sa Subo, ang arkitekto ani mao si Juan Arellano. Usa sa labing badugang arkitekto sa American regime, usa sa iyang obra maestra kanang Manila Central Post Office. Katong nasunog karong bag-o. Mao iyan ang trabaho. Nindot kayo ning Kapitulyo sa Subo giilan ni, of course mulalis ini ang ubang mga probinsya, pero sigon sa mga kamao, sa mga tinuod nga mga arkitekto, nindot kayo mo disenyo, ang Kapitulyo sa Subo mo'y labing nindot nga kapitulyo sa tibuok Pilipinas. Way pabor-pabor. Ang aktual nga konstruksyon sa Kapitulyo sa Subo gisugdan 1937. Ang gobernador ni atong higayuna mao si Sotero Cabahog, ang garbo sa Mandaue. Napili siya pagka-gobernador in 1934. So katapusan niyang tuig siyang administrasyon, nasugdan ang pagtrabaho sa Kapitulyo sa Subo. Kadto si Sotero Cabahog, human siya na gobernador sa Subo, nahimo siyang sekretary sa Public Works. Kining atong DPWH karon, nahimo siyang sekretary sa Public Works. In fact, giila to si Sotero Cabahog, nga murag builder. Ganahan ba siya magtukod o mga buildings? Ganahan siya magtukod o mga infrastruktura. Kanang mga taytayan sa Argao, kasagaran natukod atol sa administrasyon ni Sotero Cabahog, isip gobernador sa Subo. Ubang mga buildings din sa Subo, na sama sa Kapitulyo, nindot kaayong hantod karon nagbarog, nga natukod atol sa administrasyon ni Sotero Cabahog isip gobernador sa Subo.
kanang Mandawi presidensya. Kanang City Hall karon sa Mandawi. Nagusto siyang ilisa ni Mayor Jonas Cortez, gusto silang mas moderno nga building, mas taas nga building ay tukuron. Murag himuon na tayo ng museum na lang sab ang Mandawi City Hall. Kung dayon ang plano sa pagtukod o government center diha sa nahimutangan sa Cebu International Convention Center. So si Turo Cabahog may nagtukod ana. Kanang UP Cebu, kanang nindot kay building sa UP Cebu, si Turo Cabahog mo'y nagpatukod ana sa siya pa'y gobernador sa Subo. Lain niyang natukod ka ng TV Pavilion. Di kayo na ito makita sa Presdan, kaya naman siya sa Luyo sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Pero ang TV Pavilion, si Turo Cabahog, mo'y nagpatukod ana. Human siya nahimong gobernador, human siya nahimong Public Works Secretary, nahimong sab siyang Secretary of National Defense. Dako kay ito pwesto si Turo Cabahog na nahuptan. Atul siyang lifetime, atul siyang pagmangalagad sa katawhang Pilipinon. Mao na nga ang kampo sa Cebu City Police Office gitawag og kampo Turo Cabahog. Tungod na siyang kapasidad pagka Defense Secretary sa usa siya labing bantugan ng mga Subuanon o bantugang Mandawihanon si Turo Cabahog. Pero natapos ang iyang termino 1937, ang nakapahimo sa Kapitolyo na human siya 1938, mao na ang bag-ong gobernador nga si Buenaventura Rodriguez. Siya ay nipuli ni Turo Cabahog pagka-gobernador sa Subo. Pero ang kandidatura ni Tura Rodriguez mamutay ang angga, dili sayon. E pati una siyang kaatbang, si Vicente Soto. Kanang gipasidunggan karon sa Don Vicente Soto Memorial Medical Center. Apuhan nilang kanhi Senate President Tito Soto. Ang iyang anak dinhi Subo usas labing bantugang doktora dinhi sa Subo, nakauban gani ni Dr. Iris sa Cebu Women's Club ug sa Cebu Maternity Hospital si Dr. Suga Soto Yovienko. Kay mga anak atong Vicente Soto iya manganlan og mga binisaya. Ug iya nganlan sa mga kuta diin siya na priso. Kay gisigim siya gukod sa mga Amerikanon ug sa panahon ni Sergio Osmeña Sr. Kadto Sergio Osmeña Sr. maisa to manggukod. O si Vicente Soto usa sa iyang mga mortal nga kaatbang. So in 1937, nidagan si Vicente Soto pagka-gobernador, batok ni Buenaventura Rodriguez. Si Rodriguez, of course, mo'y kandidato ni Sergio Osmeña Sr. So siya mo'y opisyal nga kandidato sa Nacionalista Party. Kay si Don Sergio manggi dako anang Nacionalista Party. Si Vicente Soto, nagtukod siya og bag-ong partido, kaalyado niya silang Emilio Aguinaldo, si Aglipay, si Juan Sumulong, ug uban nga mga leader sa oposisyon ni Quezon sa unang panahon. So kini si Soto aliado ni sa oposisyon. Anti-American siya, anti-Osmeña siya sa iyang panahon. Usa sa mga issue atol sa kampanya sa pagka-gobernador atong eleksyon sa 1937, mao ang bag-ong Kapitolyo. Gisaway pag-ayo ni Vicente Soto ang proyekto sa pagbalhin sa Kapitolyo. Anang luna nga iya karong nahimutangan diha sa Barangay Capitol site sa Dakbayan sa Subo. Mato ni Vicente Soto, usik-usik lang ang plano pagtukod og Kapitolyo diha. Kung siya no'y modaog pagka-gobernador, iya ng usbon pagka-ospital. Maghimo siyang ospital, mas mapuslan kuno sa mga Subuanon, mas makaserbisyo sa mga pasyente, mas mabawi pa ang kwarta sa katawhan. Kaya dako magigasto ang pagtukod anang Kapitolyo sa Subo. Way kwarta ang nasudnong gobyerno. Labaw nang way kwarta ang provincial government. Pero tungod sa kasuod ni Sergio Osmeña Sr., presidente ni sa Quezon pagtukod ini in 1937, isugyot si Sergio Osmeña Sr. ug nisugot si Quezon na mag-float sila og bonds. So na maligya sila og bonds sa publiko. Yang halin sa bonds, mao gigasto pagtukod sa Kapitolyo. Pero si Quezon, wa siya labot din ni Subo, kay para ni Quezon ang iyang teritoryo tuwa man sa Luzon. So, bugnaw siya sa ideya pagtukod sa Kapitolyo diha sa iyang present location karon. Pero di siya kabalibad ni Sergio Osmeña Sr. na mo'y ang aliado din sa Subo ug sa Kabisayan ug sa Mindanao. Plus, iya ba yung vice-presidente si Sergio Osmeña Sr. Plus, iya ba yung jamsyatan si Sergio Osmeña Sr. Kaya kung
di pa ni Maro si Quezon, si Sergio Osmeña Sr. mamahimong labing una na itong presidente sa paglingkawas na unta nato gikan sa mga Amerikanon. Pero si Sergio Osmeña Sr. tarong man to kaayo kung ikumpara ni Quezon, mautong naabtikan siya ni Quezon. So out of guilt sa kamaayo ni Sergio Osmeña Sr. niya, reluctantly, mapananganon nga ni suporta si Quezon sa pagtukod sa bagong Kapitolyo sa Subo. Kay mismo ang mga aliado ni Quezon, niingon, dako ang gasto anang proyekto ha. Ato pa nang gamiton para diri sa ato sa Manila, para diri sa ato sa Luzon, nganong ilabay man nimo dito Subo. So as usual, kining mga politiko gusto nga mo promote sa ilang kaugalingon nga mga turf. Ug para nila wa sila labot din ni Subo. Nganong paudayunan man ni Presidente Manuel Quezon ang iyang Vice Presidente nga si Sergio Osmeña Sr. Now, of course, persuasive kayo si Sergio Osmeña Sr. Plus, nakita nila ang panginahanglan pagtukod yun o bagong Kapitolyo sa Subo, mautong giaprobahan ni Presidente Quezon ang pagtukod sa Kapitolyo sa Subo. Paspas kayo ang pagtukod, pag 1938 na humana ang Kapitolyo sa bagong Kapitolyo sa Subo, kana karong ni Barug, na bagong Kapitolyo sa Subo. Nianhig yun si Presidente Manuel Quezon. So, sa iyang kamapananganon pagsuporta sa proyekto, pagkahuman sa proyekto, siya maoy nangu sa inaugurasyon sa bagong Kapitolyo sa Subo. Ang nibindisyon mao si Archbishop Gabriel Reyes. Kanang ato karong gipasidunggan sa Archbishop Reyes Avenue. Siya ang labing taas nga opisyal sa Simbahang Katoliko dinhi sa Subo, maoy sa Archdiocese sa Subo. Mo'y inaugurar anang bagong Capitol Building. And of course, ang nagngisi ang bagong gobernador sa Subo, nidaog man siya batok ni Vicente Soto, si Buenaventura Rodriguez. Siya mo'y nakapahimos sa hinaguan ni Sotero Cabahog pagtukod sa bagong Kapitolyo sa Subo. Kadto si Buenaventura Rodriguez, lahi to siya nga politiko, dito siya bombastic nga mo diskurso, kay dramaturgo man to. May man kay ito siya nga artista sa bantawan, sa stage actor man to si Buenaventura Rodriguez o Tura Rodriguez. So ang tingog atong Tura pang drama, dili siya si Vicente Soto bombastic man, may magkay tumubunal, may magkay atake si Vicente Soto. So in contrast, si Buenaventura Rodriguez kalma kay mo diskurso. In fact, kausan ang adto ni Dr. Iris Sabugo, doon nagi tiguang sa Bugo na usas mga suod ni Anhing Mayor Judy Martinez, niingon ako, susliyo, gamay pa kong bata, liyo nakabati ko sa diskurso ni Tura Rodriguez, di ako nos terminal sa Bugo. Di terminal ba ya? Parting sabaan na terminal, na ay mga dispatcher, mag-andar ang mga bus, na ay mag-away, na ay maglalis, tanang saba na sa terminal. Pero kadto si Tura Rodriguez, garbo man to sa Bugo. Kaya dito man, diha man na siya na tao sa Bugo. Kaya kadako lang garbo nga, ang anak sa Bugo, budagan pagka-gobernador sa Subo. Mahimong gobernador sa Subo. Dakog kay higayunan mo daog pagka-gobernador sa Subo. Bahalag linggo niyang kontra si Vicente Soto, pero nagsuporta man niya si Vice Presidente Sergio Osmeña Sr., dakog kahigayunan si Tura Rodriguez. Sus, inig diskurso kuno ni Tura, muhilom ang tanan sa terminal. Hastang bus, paungon ang makina. Mga dispatcher, muhunong pagsyagit sa ilang mga ruta. Kay maminaw sila ni Buenaventura Rodriguez. Ang tingog ko ni Buenaventura Rodriguez, mura ko nanuyon ba? Nga mura ka moingon mura man manulunda ang nisulti. Mura man og mao ni ang maluluwas sa atong kalisod. Basta ang iyang paghulagway, ang terminal sa Bugo kahulgan ko ng dagom ang kahilom. Na kung doon ay mahug nga dagom, mao pa nabatian. Sa kahilom sa mga tao na naminaw, nag-atang, unsay sulod nga isulti ni Buenaventura Tura Rodriguez. So tungod sa kapopular atong Tura, pagkapupos na siya ang termino, dagan siya balik pagka-gobernador. Nangampanya sila pagka-gobernador sa Subo, ang iyang campaign manager si Hilario Abiliana. So naglawig to si Tura, kay re-electionist na siya. Niya may siya record sa isip gobernador sa Subo. Dumadaog na siya. Atakihon bitaw ng kasing-kasing. Namatay si Tura Rodriguez dayong eleksyon pagka-gobernador. So
karakara ang iyang partido kinsa may ipuli ni Tura Rodriguez. Wa gid laing napulitan, wa gid laing isog nga nisugot. Pila lang kaadlaw na hibilin sa kampanya ang iyang campaign manager nga si Hilario Abiliana. Og nidaog si Hilario Dodong Abiliana. Pagka-gobernador sa Subo, human namatay si Tura Rodriguez. Ug nahibaw taon siya nahitabo atol siyang pagka-gobernador, siya mo'y usas labing isog na nibarong batok sa mga Hapones nga gipatay si Hilario Dodong Abiliana sa mga Hapones ug hangtod karon wa ikita ang iyang patayng lawas. Gidudahan nga iyang patayng lawas diha ilubong sa UP campus sa Dakbayan sa Subo pero wa gyud konfirmasyon. Giugkat ang mga gidudahan nga gilubngan sa patayng lawas wa gyud ikita. Bisan ang mga bukog na lang o bisan unsang timaan sa patayng lawas ni Gobernador Hilario Dodong Abiliana. Sa iyang bahin, si Vicente Soto, mao na itong higayon na sino siya kapildi. Mao man itong higayon na popular na kaayo o dominante na kaayo ang politika ni Sergio Osmeña Sr. Wa nagidaog-daog si Vicente Soto. Dagan siya sa 1935, dagan siya 1937, dagan na siya pagka 1938, wa nagid siya daog-daog, pildi siya. Pildi siya ni Noel, pildi siya ni Raffles, pildi siya sa mga politiko din sa Subo na iyang gikaatbang. Pero wa ito makapapas sa kadako sa kontribusyon ni Vicente Soto sa pagpalambo sa politika sa Subo, pagpalambo sa kadungganan sa Subo, atol sa iyang pagkasakop sa Senado. Sidlak pag-ayo, silang siya pag-ayo. Ug usa sa haladumon yung balaod ni Vicente Soto kanang gitawag karon nga Soto Law. Nga kaming mga sakop sa media maoy main beneficiaries. Kanang Soto Law na nalipod sa katungod sa mga sakop sa media sa dili pagtug-an kinsay ilang tinubdan sa mga balita na makapaitok, makapasuko pag-ayo, makapaulbo pag-ayo sa mga gamhanan nga mga opisyal sa gobyerno. So ubos sa Soto Law, dili mapugos ang mga sakop sa media pagtug-an kinsay ilang tinubdan sa balita. Kay para ni Vicente Soto, kay periodista ba ito? Si Vicente Soto, mayaman sa kay tumusuwat. Para niya, mahimo lang epektibo ang mga sakop sa media pagtuman sa ilang trabaho kung makasalig ang ilang mga tinubdan sa kasayuran nga dili sila mabisto, nga dili sila maduhig, nga dili sila panimaslan sa masakitan sa mga kasayuran nga ilang ihatag ngadto sa mga sakop sa media. So mahimo lang ligdong o takos ang mga sakop sa media nga mutuman sa ilang trabaho kung naa sila anang maong katungod. Ug hangtod karon gipatigbabaw ang Soto Law. O pagpanday ani ni Anhing Vicente Soto, wa pa may internet. In fact, wa pa'y balita ang radyo. Ang radyo niya ito, music naman. So ang iyarag yung ang cover na ni Soto Law, maura ang print, maura ang mga newspapers. Kaya maura may mobalita. Yan itong higayuna. So, kinahanglang i-update ang Soto Law. Ug ang ni-update ining Soto Law, ni-expand sa coverage sa Soto Law, ang laing subuanon, kasakop sa Kongreso, si Anhing Kongresista Raul Del Mar. Ug namgalampuson yun, si Anhing Kongresista Raul Del Mar, ang expanded nga Soto Law, naglakip na sa mga broadcasters, sa TV o sa radyo, ug naglakip na gani sa mga internet na journalists. So, kining atong programa, na naman sa bagong medium, covered ta sa Soto Law. Dili na ko mapugos. Ni bisan kinsang politiko masuko sa atong mga ipanulti dinhi, kinsay akong tinubdan sa kasayuran. Maka-avail ko sa benepisyo anang Soto Law. So usa na sa mga importante kay mga balaod nga kabilin ni Anhing Vicente Soto. Of course, wa siya kadaog pagka-gobernador atong 1937, wa paminawa ang iyang pagsaway sa bag-ong Kapitolyo sa Subo na himuon unta niyang ospital kundi daog pa siya, pero sa dakong baligho si Vicente Soto mao gipasidunggan sa ospital nga natukod sa mga Amerikanhon. Nga gitawag sa una og Southern Islands Medical Center, Southern Islands Hospital, SIH. Nahimo siyang Vicente Soto Memorial Medical Center. Gipasidungog para ni Anhing Vicente Soto. Ug karon ang Vicente Soto Memorial Medical Center mao'y kinadak-an nga public hospital di lang sa Central Visayas, posible sa tibuok Kabisayan. So napahimutang ang tanan no nga mga protagonista sa pagtukod sa
Kapitolyo sa Subo. Na kanang Kapitolyo sa Subo na naakaron sa Barangay Capitol site sa Dakbayan sa Subo, una nang nahulga nga mahawngan panahon ni kanhi Gobernador Junjun Davide. Kamo unsa sa results bakukang ni Junjun Davide, ilang giaprubahan ang plano na magtukod sila og mas taas nga building luyo sa Capitol building. 20 ka andana nga building ang tukuron. Mutong ni protesta ang mga arkitekto dinhi sa Subo, ang mga historians dinhi sa Subo nga unsa na lang mahitabo sa Kapitolyo. Mura na lang siya diwindi kung sa iyang luyo na ay 20 ka andana nga building at tukuron na sab ni kanhi Gobernador Junjun Davide. Dadaghan ka itong mga nisupak. Ako mahinumduman si Architect Melba Haba, usa sa mga nisupak ang United Architects of the Philippines, nisupak atong mga plano ni Junjun Davide. Wa gid siya maminaw. Iya jung gipadayon ang plano. Pero napildi man, wa naman siya makapabilin sa Kapitolyo. I think mao na tong pag-eleksyon nga si Agnes Magpale mo'y ni Dailos, si Junjun Davide, nag-vice governor siya, si Agnes Magpale mo iyang gipadagan pagka-gobernador, napildi sila ni Gobernador Gwendolyn Garcia. Pagbalik ni Garcia pagka-gobernador sa Kapitolyo, kay pila man sa tukatuig si Gobernador Garcia nga nagkongresista, usa sa iyang una gyud pag-atiman, gipatamukan niya kadtong nalungag na nga bahin sa Capitol compound na para na unta to sa tukuron nga bag-ong building. So daghan uyamot nga mga kontrobersiya kining Kapitolyo sa Subo. Wa ta kahibaw unsa mahitabo ning latest nga plano sa pagbalhin sa Kapitolyo sa Subo ngadto sa Balamban. Una ning gipahibaw ni anhing Gobernador Lito Osmeña. Kahinomdom mo? Si Lito Osmeña atong gobernador sa Subo for one single term. Sa kadaghang nahimo, sa kadaghan sa kabilin ni anhing Gobernador Lito Osmeña lisod tuuhan, natulor siya katuig na gobernador sa Subo 1988 up to 1991. Na gobernador si Lito Osmeña. Wa na siya mubalik modagan. Iyang gibilin ng asawa nga si Annette Osmeña. Napildi si Annette ni anhing Gobernador Tingting de la Serna. Ug wa nagikabalik ang mga Osmeña diha sa probinsya sa Subo, diyang ni dominar na ang mga Garcia hangtod karon. Sila na nagdominar sa mga eleksyong probinsyal dinhi sa Subo ug sila na napuli-puli. Ang amahan si Noy Pabling, kapila to iyang termino, murag nakahingpit siya sa tulo ka tuig niyang termino pagka-gobernador. Dayon iyang anak si Gobernador Gwendolyn Garcia na hangtod karon mao'y gobernador sa probinsya sa Subo. So sa panahon ni Lito, wa madayon ang plano pagbalhin sa Kapitolyo sa Balamban. Balamban sabto ang iyang nahuna-hunaan. Sa wa pamamatay si Lito Osmeña, COVID-19 man to ang iyang taong namatyan at tulgid sa pag-ulbo sa pandemya, nipadayag siya suporta sa plano ni Gobernador Gwendolyn Garcia pagbalhin sa Kapitolyo ngadto sa Balamban. O kining Kapitolyo karon himuon na lang museum. Daghan na kay tag museum dinhi sa Subo. Kay kana sang Cebu City Hall, ibalhin man sana sa South Road Properties. I don't know, himuon ba sa ng museum ang karaan nga City Hall sa Subo. So mao ni ang atong mga opisyal sa gobyerno, ang atong nag-unang problema mao ang kagutom. Ang bati kang kalidad sa atong edukasyon, ang kakuwang sa atong classrooms, ang kakuwang sa atong mga ospital, ang kakuwang sa mga tambal, ang kakuwang sa mga doktor o mga nurses, ang kakuwang sa mga magtutudlo. Pero ang ilang unahon, pagtukod o mga buildings. Ambot madayon ba ang plano ni Vice Presidente Sara Duterte Carpio? Dili siya motukod pero siya moabang sa Coconut Palace. Wa na mahiguti, posibleng di na nabadayon karon nga nag-away na ang mga Duterte o ang mga Marcos. Pero hantod karon ila pa man patuuhon nga intact pa ang unity. So, kining kontrobersiya sa Kapitolyo sa Subo, simbolo kini sa sayop nga priorities sa atong mga opisyal sa gobyerno. Ang labing dinalian, ang labing importante nga mga problema, kanunay nga mataligaman. Kanunay nga maiwit sa ilang list of priorities, kay unahon nila pagtukod ng mga buildings, pagpamalit og bag-o mga sakinan, pagpaluho pag-ayo sa ilang paghupot sa ilang tagsa-tagsa ka mga pwesto. Hinaot kitang katawhan
mutimaan ining ilang atraso. Ug di na mosugot nga unya-unyaon ang labing dinalian, ang labing importante nato nga mga panginahanglan. Ug di ta magkinalag pahinomdom gikan sa layo na ang katawhan mo'y tinuod nga manimon sa Sugbo ug sa nasod. Ang Kapitolyo sa Subo, naa diha ang higanting mga letra na nagbuntaog sa atubangan nga bahin sa ganghaan, sa ibabaw sa ganghaan sa Kapitolyo ng kanayon. The authority of government emanates from the people. Uban ni Dr. Iris ug ni Sibi diri sa Bukirang Barangay sa Kasili sa Konsolasyon, kini si Leo Lastimosa. Magpasalamat sa inyong padayon nga pagsulod, padayon nga pagsalig, ug padayon nga pagpaminaw sa atong panahon. Dayong kilom-kilom. Daghang salamat, Sibi girl, the Bingbing girl. Thank you very much, the Bingbing girl. Okay? Bye-bye kanatong tanan.